Maayong buntag, naalang ko'y nahinumduman sa akong pagpamalandong. Ang Ebanghelyo manggod, naghisgot kabahin sa nabanhaw nga Kristo nga nagtugon sa mga babayi nga nakasaksi sa iyang pagkabanhaw, "Go, tell my brothers." Magkita sila sa Galilea, kay aron iyang ipakita nga siya nabanhaw, aron mawala ilang kaguol. Nganong naguol ko? Tungod kay nakahinumdom lang ko na ako'y na-encounter nga kaso sa suicide or hikog. Yes, ilahan ang pagbuot. Pero ang akong pangutana, mga igsuon, nganong naa pa may mga kaso sa paghikog karong panahon na, nganong naa pa may mga kaso sa mga tao nga nawad ag paglaom? Basin na atay pagkulang pod. Siguro lisod pangitaon karon ang mga tao nga depressed kay naka-smile na lang na sila. Pero kung maningkamot lang siguro ta mo take og extra effort, basin naa patay masalbar, bisag usa lang kabuok. Ato untang isang yaw ngadto nila nga kung si Kristo namatay og nabanhaw, then there is no problem too big that God cannot solve it. Masulbad yun ning tanan. Walay problema nga dili masulbad. Mga igsuon magtinabangay taniini. Kita nga nahayagan sa pagkabanhaw ni Kristo, maningkamot ang muadto pag yun extra effort sa mga kasuok-suukan ug pangitao nato ni mga tawhana nga nangaguol. Okay? Please,